Magligonon ta sa among pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonon ta sa among pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang pagsangyaw sa mayong balita, sumala ni San Juan. Og ingon kanila si Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawa. Ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kung dili moagi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Ug sukad karon, makaila na kamo kaniya ug nakakita kaniya. Si Felipe miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Si Jesus mitubag, dugay na ako nakig-uban kaninyong tanan. Unya, wala ka paghihapon makaila kanako, Felipe. Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa nga nung nag-ingon ka man, ipakita kanako ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ani kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong. Nagisulti ko kaninyo, ang amahan nga ani kanako, nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhin ninyo ako, nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ani kanako. Kung dili kamo mutuo sa akong gisulti, panuo kamo kanako tungod niining maong mga buhat. Ang tinuod mao kini. Ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat siya labaw paniini. Kay moadto man ako sa amahan ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan. Aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Mga igsuon ang maayong balita sa atong Ginoo. Ikaw, Kristo.